Resulta sa 2023 bar examinations gipagawas na kagahapong adlaw. Graduate sa dakong universidad sa Sugbo nag-top 8. Ani ang report. Sa September 2023 bar examinations, nag-top 8 ang Sugbuanon nga si Paulo Batulan. Usa siya ka certified public accountant ug nagtrabaho sa Bureau of Internal Revenue. Working student dihang nag-law ug miangkong nga naninguha gayud sa pagbudget sa oras sa trabaho ug eskwela. Gusto niya nga maabogado aron matuman ang damgo sa amahan nga wala makatiwas. Ang routine kay dili ra man siya during the review. The routine should start sa ibang first year nga pag sa first year law school gyud. Dili pwede nga banjing-banjingan lang ang first year to fourth year nga maingon ka mamawi na lang sa review. Since first year, I made it sure na kanang mga major subjects na ako'y personal reviewers. Personal meaning ako gigabuhat. In the event na mag-exam na, di na ako mag-cramming basa sa libro tungkol kay na ako'y personal reviewers. The summary of the book nga girefer sa professor and the case digest that I had based sa syllabus. Kaubang nakapasar kang Batulan sa bar ang iyang girlfriend. Samtang gikalipay sa school officials ang iyang kalampusan ug misaad ug pahalipay. This is just the beginning. We actually introduced so many reforms, and I am very happy because we now are starting to reap the fruits. The very start, na student na ako siya, he really excelled. No? There was even one time he was under me, under practice court. During the mock hearing, I cut him off because kay bawon siyang sunod ni istorya. So I told him, okay, you're done. Mana. I arrived here in the university in 2018. When I arrived, I was always praying, Lord, unta may na kami top-notchers. No? So many times that I failed, no, in my expectation. However, I said today, Lord, bagan BID ni, mga postpone victories. So karon po karon nga year nga, karon ang answer sa Ginoo sa pagamoy nako. So bar exams, mipakitag maayong performance ang mga law schools sa Central ug Eastern Visayas. Top 3 sa dunay kapin sa gatos ka mga first-time candidates ang University of San Carlos. Sa dunay 51 ngadto sa 100 candidates, nag-una ang University of Cebu, ikaupat ang University of San Jose Recoletos. Samtang ikalima ang Dr. V. Orestes Romualdez Educational Foundation sa Tacloban City. Samtang sa law schools nga dunay di mulabaw sa napo ka mga first-time takers, 100% ang passing percentage sa Western Leyte College of Ormoc City. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.